Walop nga estudyante. Puti kamay, pre. Oh yeah, Daddy. Ay, kami nga bas. Turnohanan, wag yung pasahero. Basta sa ko, ate, napahati ka dito. Paano, pre, ba? Pasensya na, ha? Dara po na mo ang motor nga may gasolina ba? Kasi may gasolina, dili. Electric short circuit, pre. Ya, kamusta mang turno dili, pre? Ay sos pre, same as usual. Pero tigay pong mingawa. Puti kamay ng turnuhanan, pre. Wala na dyan ni na mao. Kailangan mo ko nagpasahero ron kay ting Pasko na. Mao gani pre, mao gani balin ko diri nga turnohanan dapat sa eskwelahan kay basta di na daghang estudyante. Nabugo dyan ni mo, pre. Oy nga, simbrek man karon. Ay oo man di ay no, wala man ni klase. Ay sos, pre, maubitaw ng waka na leader sa turnuhanan kay hinay kay kagpangutok ba? Dili magod pre ba? Dili ko sa eskwelahan pre kay nagatag og walop nga estudyante. Walop nga estudyante. Puti kamay, pre. Yahoo! Speaking of walop nga estudyante, pre. Oh yeah, Daddy. Puti kaayo. Og short? Og kunin mo og paa. Ay, kadugay ba, oy? Bahala ni gerting anak ko ni. Aham. Dam, asa ka ba dong dam? Muli sa mong bala. Sumukan ni mo pre. Oy, Puti kamay, wadyo ko nagkamali sa kong pananaw ba? Tinaw pa dyan kong pananaw, pre. Anak ko sa mo ano, hamis mo, piti-piti. pre ako ra ka. Kaman. Ako ra ka nag-diskarte ani. Kasi ikaw na kiniskarte, kinsa una nakakita. Ikaw lagi pero ako pa una nagturno. Agoy, pre, basi nakalimot ka, pre. Di ni, paunhanay sa turnuhan. Padiskarte ay ni, pre. Grabe jud ka pre. Oy, basta about og chika, pero tigid ka ba? Ha! Basi nakalimot ka, pre. Mr. Lem na, sa walay mga, sa mga chika-chika. Way palya, ha. Adam, asa ka muli, day, dam. Ayo na dam, ayo dam. Tingalo dam kana siya dam pulisan na dam. Ikaw, pre, pag may diskarte ka, ayaw pandaot, pre. Ara sa ko Adam kay 100 na, libre pa. Allowance. 100 libre allowance. Oo. Ako, 80 ra ka, dam. Libre maruya, snack. 60 libre ka tuition. 60 libre tuition, ha? Anin na lang, dam. 40 lang, only ride, 1 month. Puti ka may 40. 1 month only ride. Aka ni ako Adam, 20. Libre ka allowance, tuition, sudan og bugas. Ina na pag hinambog, pre. Asa ra ng 20 niya, dam, kung sa kuha, Gisra ka. Adto tag langit, bisag simbahan, di na to mo hapit. O, takawa na ba? Hoy! Banyakis na yun, Adam. Ha? Naunsa naman taon mo da, kuya? Taon sa midam. Kani mo Adam, trabaho lang, walang Wala ang personalan. O, pamili na kung asa sa mundo ang gusto nimo sakyan. Sure ko dam, arrange ka sa kuha ba? Diri na kadam, Gis, madto patag langit. Hindi man ko kumusta kayo og kabulabon. Ay gagi, kahibaw na ko. Sure ko, kuhaon ka og big bike ba? Ha? Hindi naman good big bike, kuya. O kung dili man gali, big bike ka mo kuha si Mua, sure ko, kutsi na ba? Dili pud kutsi. Ay! Oh no. Pakal-pakal ya. Let's go, babe. Puti kamay. Kaswerte ba?